Ayo kahadu senyong pagbanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anakanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlok nga muabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Kung inyong kitinguha nga inyong kaalagaran ang mga kaigsuunan, labi na ang mga kinigawan. Ang ayan nga likuron ninyo ang inyong paruganan. Tungod kay dili lalim ang inyong nasudlan. Apan ayaw kahadlo sa inyong pagpanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anakanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlo nga muabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Utungas mo o dagas nga kabukiran. Panawo sa lawo nga kadagatan, sukato ninyo ang naghagoros nga kahanginan. Ug sa kanunay nagupo ang apan, ayaw kahadlo sa inyong pagpanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anakanunay sa inyong kiliran. Ayaw kahadlo nga puparo ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Kinsa gani ang usap sa Ebanghelyo, aron nga ang hustisya o kalinaw mo lambot, nagasunod sa lahat sa atong sa kanunay nagadasi pagpahinundong ka na to. Apan, ayaw kahadlo
sa inyong pagpanaw sa kalawuran. Ang Ginoo anakalunay sa inyong kiliran. Ayaw kahandong amuabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa guma sa atong amahan. Kamu panalipdan sa guma sa atong amahan.